Hi guys, nanapunta karon diri sa Monastery of Transfiguration church sa mi kay birthday man ni Mayra karon, so sulod mi peaceful diri. Guys, dito pwede magsaba-saba diri, kailangan mag-keep quiet rata kay solemn ni, tapos church gini siya. Ang design lang niya is naka-pyramid siya ba. Manamig pray kadyot ato pang suruyon ni diri otro. Grabe ka kulit ang mga bata. Okay, dula gid dagan gid ba. Andi ba tayo guys? So. It's 4 PM then kuan pa siya, hayag pa siya. Oh, tsada siya. Pyramid ba? Pyramid style. So doon na ako akong mga kauban. Oh, ato sa ato ba? Sorry sa ba. Okay, sunset. Where are you going? Where are you going? Ngit-ngit man siya. What are you doing? May do ka close dito. Look there. This father. Wait. Oh. Okay, father. Balik ta. Balik. Balik. Guys. Tadi ko magagi. Come in, guys. Wala pa. Oh. Oh. Who's that? Without that. Mara. What do you want from me? Quiet. You've been thinking on birthday died. Hi guys. No. Kape kayo init food.
saging doon? Oo. Abbey Cafe. Yung sabi mo ba? Man sa likod. Hindi man sa likod nyo. Ang daming Nagdalan ba? yung bagto ka na. So, To. Dapat may mga namig simba. Igor na ngayon pa sa ilo. ikaw nagtutumba na yun. Oh wow, sa taking pine trees. Sa itaas. Pine tree.